Usa sa mga katuyuan ni Governor Bambi Imano aron nga maminusan ang insidente sa kalisod sa probinsya mao ang pagpalambo o pagpromotar sa rice self-sufficiency sa mga mag-uuma sa humay. Adlong Biyernes, Hunyo 18, 2021, gipatuman sa Provincial Agriculture Office ang Integrated Rice Dock Farming System Program, usa ka pinasahi nga proyekto nga naggamit og mga pato ingon isip primary growth provider sa pagpananom og humay og nakamugna og nakatabang sa daghang mga benepisyaryo sa probinsya. Dungan sa kalihukan, mao ang pagtudol sa buhatan og 180 ka mga itik nga nahatod kang Mr. Domenico Gamolo og Mrs. Bella Castro sa Upper Mandangwa, Balingasag, Misamis Oriental alang sa ilang 1.35 ka hektarya nga basakan alang sa IRDFS. Sa susama nga adlaw, ilawom sa Rice Competitiveness Enhancement Fund sa PhilRice, usa ka programa nga adunay kalabutan sa IRDFS nga nagtumong sa pagmugna sa mga mag-uuma nga self-sufficient sa humay, naghatag usab ang buhatan sa pagro ug mga lowland rice seeds sa lungsod sa Balingasag ug Magsaysay. Nakadawat ang Balingasag og 177 ka bags nga RC402 ug 18 ka bags nga RC18, samtang ang lungsod sa Magsaysay nakadawat usab og 400 ka bags nga RC18. Sa kinatibuk-an, nakatuno lang pagro og 801 ka bags sa maong mga binhi ngadto sa mag-uuma sa nasangpit nga mga lungsod. Ang tumong og katuyuan ni Governor Bambi Imano nga matagan og haruray nga kinabuhi ang mga mag-uuma sa probinsya ug nahimo kining posible tungod sa puwersa ug paningkamot sa buhatan sa pagro nga padayon sa pagsuporta kanila. Kauban si Cloyd Dalay sa kamera, ako si Lambo Danny Ubshama Jr. alang sa limpyo ug mataro nga panggobyerno, padayon Pilipino.